SpongeBob. Uy, murag na ako nauna-unaan ba? Hala, gwapo kay magbuhat rin castle ba? Kay gwapo kay sano? White and black ba? Margaha kaayo. Nindot maghimog kasal-kasal dra ba? Right ta jud ako guna-una oy. Karon magkalot na kog bunbun bay para nindot kay ba? Para nindot kay himog kasal. Pilion jud akong pinakabunbun og maayo. It's time to create. La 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 la. Ay, diri day ko bay. Ay, murag lain man. Dito daw ko sunahan bay. Daw diri daw bay. Ay, murag kulang, murag nindot jud sa unahan ba? La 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 la. Ay, diriya na lang ko bay. Umukay ba? Pabor yun ni kaluton. Unya dali ba jud kay trabaho? Tukaron, purmahon sa nako ni bay para maka-create og castle ba? Di outan sa nako ni bay. Sukaron, naliautan naman. Ako na pud ang kanalan. Kanalan na nako ni bay. SpongeBob SquarePants. Hanga ka ano pero trust the process gyapon para maka-create ko castle ba? Paspasan na ako ni be. Ay salamat, nahuman na jud. Dili man dalali magbuhat og castle no? Pero sige lang, enjoy man po kayo. So karon, magbuhat na po kog balay-balay nga gikan sa bunbun ba? Magsugod na ko be. Ay, kamuton na lang ako ni be para mapurma jud kayo ba? Ay, dili man mapurma bay. Murag medyo ni gulmahan ba? Unsa kay maayo ani no? Ay, tama. Manguha na kog balde laman ng Jeep Rocks bay. Kay daghan gyud siya balde dito ba? Kawaton day nako be. Mahadlok na jud ko laman ng Jeep Rocks ba? Kay permentera jud ko masakpan, maong magkurog nako. Pero sige lang, para sa akong castle, mangawat bilang day kog balde. Asa kay balde nila no? Ay, kana lang balde nga gisudlan sa bulak ko. Uy, hinduta dire oy. Daghan jud kay gamit si manong Jeep Rocks ba? Ug unsay kinahanglan ako? Naa sa ilahatanan bay. Kawato na nako be. Bugata pud ani oy. Iyabo na ko ni be. Stoy! Gilapda na po ni mo nagsudlanan sa kong bulak ha? Giyabo po yun mo sunod? Namatay na akong bulak pa! Abay na kong sagbot ang sulod ani ko! Sagbot sa imo na nagkanan na jugag pangawat mataa ka diri ba? Ayokol! Yati itong bata ito nakaikyas na po gikawat yun akong balde ba? Wajud ka kita si Manong Jeep Rocks ba? Nakaikiyas rin yun. Hapit yung kumapsa ni Manong Jeep Rocks ba? Isuga yung Manong Jeep Rocks ay. Ano kang tagakawat ako dito ba? Nga pero may kumasakpan niya. Pero sige lang, success man po na akong pangawat. Naraw yung balde. Luuya din Manong Jeep Rocks ay. Pero may tere doon ako kuhaan niyang gamit ba? Pero sige lang, worth it man po. Kaya makabuhat ako castle. SpongeBob SquarePants. Sudlan na kong balas para mapurma na ne. Wala, puno na kayo. Pwede na naibutang ba? Kani, mapurma na yun eh. Di pareha ka ganina, gigikamot ra ba? Hulbuto na na ako ni be. La. Wow! Bright na yun ako eh. Karon, dugangan na po din ako para malinya ba? SpongeBob SquarePants. Nakabuild na ko gupat bay. Isa na lang para makabuild ako castle. Nindot jud gani nga castle akong buhaton karon ba? Kay wala pa jud ni nahitabo sa tibuok kalibutan. La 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 la.
La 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 la. SpongeBob SquarePants, SpongeBob SquarePants. Perfect! Karon, butangan na po din ako tulay-tulay, bay. Ang kulang lang ani kahoy. Mangita sa kahoy, bay. La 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 la. Hoy, di ara, dagan kay kahoy oh. Pas kaya yung magtulay-tulay dito ba? Wow na nako ni be. Bata oy. Sukaron, itaw din ako tulay-tulay dire be. Hinduta sa akong tulay-tulay dire oy, gibutang sa castle. Ako na puding butangan sa pikas be. Yay! Sa wakas, dahuman ra gyud. Murag naa pa jud kulang. Ay, kaning tulay, butgan na ni nakog lumot bay. Tama, butgan na nakog lumot bay. Para nice kayo tanahon ba? Manguha sa kog lumot be. La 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 la. Sakto na siguro ni nga lumot to. Ibutang na nako ni be. La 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 la. SpongeBob. Butgan na din ako ni be. La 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 la. Ninduta na oy, gibut naglumot. Karon, kini na pong mga kural akong butangan. Mangita ko gistek para himuon ako kural. Mangita sa dekubi. SpongeBob SquarePants, SpongeBob SquarePants, SpongeBob SquarePants. Dagan na kay kong kahoy bay. Dado na ako ni bay. Pasto siguro ni. Karon, ibutang na ako ng kural bay. Ay, salamat! Hapit na yun mahuman ba? Last na lang ni! Yay! Human na yun kural bay! Tanawa, gwapo! Nakayo sa katanan bay! Unya, kaya nahuman naman ko sa uban, ang castle na po na kong itukod, ang castle nga balay ba? Magbuhat na kong balay bay! SpongeBob SquarePants, SpongeBob. Taas na lang yun eh. Hapit na yun eh. Para mabuo na ako akong castle. SpongeBob SquarePants. Atop na lang kulang. But na ako nag-atop na para opisyal na mahuman na yun ba? Yay! Hapit na yun mahuman ba? Kulang na lang gamay niya ito. Sukaron, mangita pa ko ganada lumot ba para madugangan niya ito pa para mahuman na yun. Hala, unsa man na? Hala, kanindot ba ani? Murag pamilyar lagi ni bay. Kato maning nasa cellphone oh. Lisod mo kabirto ni. Di man to kabalo mo buhat og mga nindot. Pangit man kay mga binuhatan. Basig sa sirina nino. Ay dili pa siguro. Tanahon daw na ako be. Hala, nahalagi mga gamit na ipala o baldi. Murag ka Berto man siguro ng paldi o pala oh. Murag dili siguro si Berto ang nagbuhat ani diri bay. Murag gibiyaan na yun ni sa nagbuhat ani ba. Ani na lang. Diwaso na lang nako ni para di masuko at iya. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Wow! Dungagan na gyud bay. SpongeBob SquarePants. Ay salamat. Mahuman na gyud akong castle bay kay nakakuha na kog lumot. Hala! Naalagi nagtiwas akong castle, bay! Ha! Si Arke man na! Hoy! Ay! Ngano na